ang presidente sa US. Daghan na ba ang na-aware niya na? Oh, ang rason sa iyang pagbisita lulubaba kay iyahang negotiate si US President Trump unta nga paubsan or walaon, 'di ba? Pero amot lang murag paubsan na gid siguro, no? Kay 1% ra may gihatag gid mismo sa US kanato sa ato ang tariff nga ilahang ipa-implement kanato kabisyo my loves nga supposedly na sa mga 20%, kay paubsan na og 1%, so 19. Basta daw importante 0% no ang tariff nga ato ang ihatag sa Amerika pag sila mag-import diri sa ato. Ay, nyoy, ako ay malungkot. Dami kay ngisi ra makayo sa mga tax panyo. Ay, musulti na kong nautan, pero nilang. Nakagigil, lami kayo kasi unang api gamit nilkati. Kini si Trump, sobraan po ni putahan niya po ni. Natungnan lang gini nga dili sidigo nga presidente pag bisita na sa dito ay mura-murahon ginag put na ayaw bitaga kanyang 1%. Ya zero inyo luging inchik. Maayo kay pagka tawagan niya ganyang pag negotiate kay diyan nyo kay tiyaw mo niya. Oh, kinsa may malipay niya tod po no. Ang resulta niya mga kabisyo kita gyapon magpait sila dito sa mga Amerikano yahay gyapon kayo. Oh, dakong ngisik. Pag uli ato ni BBM moingon mag istoryahan niya itong mga kanyo dito. Isa na tong Pilipino. Presidente na, bugo kayo. Kaya mo na, sugot ba sa 0 to, tapos sila 19. Kalasag Brighton yung presidente ay. Isa natin, no, di ba? O, kinis Trump, hilig naman siya magkuraw-kuraw, no? Magpabili ba na isog, hadlok. O, kay murag paminyaw niya ako, kinis Trump, mura niya siya o gusto niya mahimong presidente sa tibuok kalibutan. Nga tanan mo luhod sa iya ha. Munang ngayon ba mga nasod, wag itaw nalipay. Kung saan tarip ang hinghatag ni Trump sa mismong lugar, punta to sa China. No? Oh, gining bawa ang China sila, 100% yun ang gihatag sa US. At hatagan po sa China, 100%. Oh, testing mo baligya o gamit niyo dire, di ba? Tagaan mo na mo 100%. Oh, di ba? So, di ba? Dili